What's up mga kanunoy? Maayong adlaw kaninyong tanan diha mga kanunoy. Ani ay tuod mi diri sa usa ka hardware store diri sa Lalao. Alang sa pagpangumpra og mga materialis para sa pagrenovate sa waiting shed didto sa Sitio Sentral nga gipanguluhan sa among maabtikon og batanong kapitan nga si Rod Stompo. Hello po, good morning po sa lahat ng mga subscribers ni Chanel. Charot, bason pud laman og manaa na subscriber ka bitaw laos ta mga kanunoy. So gipang andam na sa mga gwapo o gwapang mga staff diri sa among gipalitan ang mga materialis nga among gipangpalit. Samtang nagkalaki sila diha, akong giduol ang usa ka labasan nga tapad ra pud sa among gipalitan nga gipanag-iya sa akong pinakagwapong pare nga si Macron Slaranho aka Bustata. Samtang galantaw ko sa mga isda, nadanig ko sa tabas, uy, kalami manikay sugbaon manong gipunit dayo nako ni. Ayaw lamang pagsaba kay inutang rana. Maong ako naning ibutang sa sakyanan aron dili makalintan. So balik ta diri sa among pagpamalit og materialis. Murag hapit-hapit na judagoy ni sila mahuman og pagpamalit sa maong materialis. Maunang gipangkarga na ang among kinumpra sa mga gwapo ug gwapa nga mga staff dihang tindahana. Ug samtang gikarga ang among pinalit, namili pud mi diri sa among maabtikong nga kapitan og pintal aron pud daw ma-colorful ang atop sa among purok nga pag-aayhon. Ug dayon amo nang ipabaryan ang among bill sa among maabtikon pud nga staff sa kapitan. Ug pagkahuman nibalik na dayon ko sa sakyanan aron among mahatod na ang among kinumpra nga mga materialis alang sa pag-renovate sa maong waiting shed kay nagulat na namo ang mga trabahante didto. So pilay dagan sa panahon, matik na abot na dayon to sa lugar kung asa nato i-drop ang atong mga kinumpra. Dayon gipang diskarga na ang maong mga materialis sa mga trabahante diring dapita. So shout out dahil tuod ninyo diha, daghang salamat sa inyong panagtabangay kay aron tuod mo masayod. Mga voluntaryo ra to ni sila aron lang gyud matarong ilang problema nga gubang waiting shed. Mao day tuod ni ila ang waiting shed nga pag-ayon. Ug dayon wala buray ko magdugay dihang dapita kay aduna pa koy lahing obligasyon nga pagabuhaton mao ang pagkuha sa maong module sa akong estudyante nga gwapo kay wala day tuod ni sila o face to face nga klase karon gumikan aning mainit natong panahon. So mga kanunoy, ug niabot ka diring dapita sa maong video, baka naman mag-iwan ka naman ng bakas diyan. Salamat and God bless kaninyong tanan.